Hello guys! Ngan tata! Para ni sa mama ug papa. Amahan ug inahan sa Diyos kamu gitugyanan bahandi nga di mabayran kabataan labaw sa bulawan pamilya mo kumusta na pag-alaga nag-usaba sa pagsimba kuyog mo ba masinbaya nangawala na mingaw ang langit kung pamilya di madala malipay ka ba sa langit mag-inusara samtang magpanahon andama ang imong panahon mga papa mga mama kabataan gibansay ba pulong sa Diyos gitudloan ba kaluwasan sigurado na ba si Jesus mubalik na pamilya mo andam na ba kiniiyan ipangutana imong panuhain sila sa langit mo.